So diri siguro na kuto bo. Na may ang agi dira oh. Agi sa preno, ligid. So, awa mga guys. Plus aran yung pagkahog dai. Yung pagkahog eh. Meron matuwad. Gani wa matuwad. Yes. Buka kita builder. Yes. Orang diberikan kahug. Nangita paron. Di pa kana dag birasa nga bakon ar padong no. Asa day paingon ng basa day. Bako. Nagkasik ni Bulgar, madaan tag-girador ko din, pero malok na ito dito. Madaan tag-gira. Raw. Sa bako ay, bakuha. Dito. Okay lagi ka motor kini ano. Ito lagi na ba tung nag bitaw kini na, giingan siya. Wa? Protection ba? Oh na oh, bako na sa sakyanan. Abo ka daw. Ano tayo gipuan? At bakato. Naroon na ito. Ito bitaw na din na to. Asa din na paingon unta? Padong na syudad? Lagi din. Oh, ito pa pero ato. Isko ko bag ni buang dai. Parang gyud ko kahug. Wala na siya nag-slide. Waray na unsa. Kami balik kamu ke, nak berkirong now. Oh, tangkog yung ilaw mo. Tengah lumo. Katunga naman din yung mga guys. Katunga ang nakuha sa simento. Katunga nahuog na. Putol man itong wire dito dayo. Ramay lang yung kuwang harama huog sa likod. Pero okay naman ko no mga guys, kay wala man ko yung nakuhaan nga casualty mga guys. So dangog man ko no ni ganina ko din niya mga guys. Nga kay gukod po nito na siya. Gukod ni sila sa series. Nga imbalik siya sa linya kay na ay kasugat. So ano ni ang resulta na slide siya kay dangog ng kanyang asfalto. Muna siya Metro Cebu Autobus
Yang body number 1003. Ako diri sila kuya kung sa internet nila, no? Connection sa internet kay naputol ang wire. Kailang connection sa internet, kailang repair sa igo mo po na dito, naputol man igo sa sakyanan. Yung wire mga guys, saka na si kuya sa dito sa ilang linya sa ilang internet, kaya reklamo na tong customer na wala sa internet kaya naputol ang wire. Ada ni diri mga guys sa may lamak tabugon siguro ni diri ni dool dapit sa may kuan mga guys, no? Also kuan ni diri sakop pa jud ni sa Ilihan mga guys, no? Sa Lamak Ilihan. So okay, tungod yun ni diri sa may katubitang binyo sa mga mag racing na din sila kapita muna tungod, no? Muna tumura dool ra. So na ibakho pwede na ug na mapungon kayo sa kuan ganina marag mo na kuno ilang kanon nga mubira sa bus. May gani kay way na angol mga pasahero mga guys.